Samtang sa pikas bahin, di ay kanhi magtutudlo, giluba, patay. So sa iyang panimalay gud mismo mga katropa. Ato ning sayron kung asa ni dapit na itabo, pinagi sa report ni katropa ang Benji Talisik. XFM Report. Yes, katropa Benji. Daghang salamat sa ito mga balita nga nahipos dito sa lungsod sa Pilar sa Bohol Province. Kanhi magtutudlo nakabsa si lamang kinabuhi kinuman dungkama sa magkadagang higayon na samtang anasulod sila pa ni May kagabi Abril 27, 2026 dito sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Pilar sa probinsya sa Bohol. Ang biktima gilaga si Lolita Batesar nagpuyo sa nasgutang lugar usa ka kanhi magtutudlo sa usas mga tunghan na dito sa maong lungsod subay sa gihimong investigasyon sa Pilar PNP nga kaning maong biktima samtang anasulod silang panimay gisulod kini suspect o gidunggab sa magkadagang gayon mao nga namatay naseran nga naglusar ang kini mao nga biktima nga napuyo sila balay human kini magbulag siya nga kapay kasi nabuhi doon sa bato pag kini mga anak apan ang mga anak napuyo nasa laay bagay lugar human sa tabo dali dayon nga misibat ang suspect sa wa matino nga direksyon ang biktima naka pangayo pa kuno og tabang sa iya mga silingan apan tungod sa mga sabad nga naguman nabugtuan kini siyang hinulmang kinabuhi hangtod ding pagbalita aga kapulisan sa lungsod sa Pilar wa pay makahatag sa mga detalye sa kung sinundan sa krimen sanglit nagpadayon pang ilang investigasyon tanang anggulo subayon pa usab sa kapulisan aron matumbo kung unsa motibo sa pagpatay dinhi lagip na ang posibleng pagpanulis sulod sa balay sa maog biktima. Report sa Pilar PNP, katropa ay magkalimot gihapon sa maghapas gadulo sa Santone Herbal Oil katundo ni mga paningit singipon. Hala mga katropa magatabang kini. Ibutan lang sa gapas ang Santone Herbal Oil unya ibutan sa kutong asang sakit singipon. Pipilag ka gutno, mawa ang sakit sa imong ngipon. Hinimo sa Yes to Health Incorporated ang kaning maong Santone Herbal Oil mga katropa. Mabalit sa parmasag butika sa inyong lugar. Alaw sa Region Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Daghang salamat katropa Benji Talisik sa imong report. Samtang sa pikas bahin, di ay